Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong una-una. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suhat suliran. Itago lang ko si pangan nga Faith, 15 years old, single, usa ka Christian, taga Cebu Province. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong makuwang nga 19 years old na. Nabuntis man gud ni siya ug naglibog siya kon kinsay amahan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita ko. Hain naman ni si Ate Beth. Mamauli na may kayo man naman nagsimba o sa among service. Ay, tara di ay. Kasulti ni ang pastor. Akong atuon. Di! Mauli na ta na. Papaulion ba yadantang mamag papa. Kay maglawag pa ta sa baboy. Una lang, day. Kay pakuyugon pa man ko ni pastor. Ha? Ano na namin atuon, day? Usa ka unbeliever ba? Atong agnihon nga mabalik sa sabakan sa Ginoo. Kuyugon ko si Ate Beth nimo. Kay may mga anak banggod sila nga mga batanon pod. Unya. Believe naman kung Ate Beth nimo nga mukabig sa mga batanon nga moapil sa atong pagtuo. Mao nga dadon ako siya. Mao ba? Pwedeng makuyog, pastor? Pwede ra sab. Ayaw na, Faith. Kaywa na mo tabang nilang papa o mama pagpanglaos baboy. Sige na, sige na. Ikaw na lang bahala mo sulti nilang papa o mama, ha nga. Giuban ko ni pastor. Sige, te. Ma? Hain man si Ate Beth nimo. Gikuyog siyang pastor, ma. Nako na sila kabigon nga mga unbeliever. Kabigon nila sa atong pagtuo. Maayo. Nala sige pag-andam na og para laog sa baboy. Ma, di ko pwedeng mukuyog mga ingon, ana. Pwede man. Pero si ate raman kanimo ang gipaubanin pastor. Oo, pero ganahan unta kukod. Kay ganahan ko nga makaton parehas ni ate. Nga, ingon ni pastor, maayo na ko na si ate nga mukabig sa mga batanon sa atong pagtuo. Pagtuon na sama kang ate nimo. Maayo man na si ate nimo kay gitrain naman ng pastor o kuyog-kuyog bisag asa. Kamao naman ang manabi o nagkat-on na sa Biblia. Ikaw, sige pa man kagduwa ang cellphone nimo. Ay na sige, panglaog na dito sa mga baboy. Pa mo uli si Ate Beth mo. Wa pa man, ma. Nagatang bitaw ko niyang moabot kay magduwa ni ate aning cellphone.
Nayabag ka na gyud anang duwa sa imong cellphone, ha? Manintal ka pang ate nimo ni Ana. Dili man hinuon ka mo sundog ni ate nimo nga pagtulunan sa Ginoo ang gitudlo sa mga batan-on. Ay, si ate na ron maay. Ako na liapli. May kay na naka... Te? Day, Faith. Anong ingon na ng imong itsura? Miapod si ate sa bahay gikan nga gikauban ng among pastor nga nagkagitlay. Kalkag ang buhok, naluya og murag na hadlok. Apan, nagdali-dali siya og ilis o wa pa'y bawa silang mama o papa. Ako sab, iyang gingnan na okay ra siya. Unya, paglabay og pila ka buwan. Oh, wala? Si Ate Beth, nagsuka-suka? Te? Te, ngano di ka? Nagsuka-suka lagi ka? Day, Faith. Day, palitin akong manggang hilaw dito, be. Aron mawaaning akong kaluod. Pero, ayaw pagsabat nilang papa ug mama, ha? Oo, te. Grabiha ko nimong nakakaon ng manggang hilaw, te. Murang pukag na nga. Ha? Hala. Naunsa man ron si Beth. Nagsuka-suka man. Naibaw na kung unsay tambal na niyang pagsuka-suka ma. Manggang hilaw. Unsa? Unsay manggang hilaw? Beth! Mabdus ka ba? Ha? Pasaylo ako, ma. Mabdos ka day ka, te. Kinsayamahan! Wa ko mahibaw, ma. Usay wa ka mahibaw. Nayabag ka? Ha? Dili na. Ma. Tukaan kong kinsayamahan, anak. Mama. Nagtukubutan ka. Apan di ay. Mama, ayaw lang, ma. Ma! Ay, nagulat na si Ate. Ma! Nganong di man sa kamatugan nilang mama papa, te? Tugan na lang, oy. Di mas labaw gito masuko si papa ron kung mahibaw. Wa ko'y katubag. Wa ko'y katugaan. Naglibog ko. Pero, ikaw rin akong tuganan, ani, ha? Faith? Oh. May nahitabo na namo ni Pastor. Wala? Uyab mo? Atong gabi nga nauli ko nga nakita ko ni mong nagkagidlay gani. Ngagikan ni nagkuyog ni Pastor. Giyatangan ko og duha ka lalaki. O gitabangan ko nila globos. Unsa? Makuha ko mahibaw kinsa giyaman na ni bataan ay Faith. Ako na kikisultihan ni ate sa nahitabo niya. Kasultihan na kay ko nilang mamagpapa. Apan, gipinahan manggut kong ate. Nga wagit ko'y sultihang lain. Nanganak na si ate. Pero ambot oy, ug asa maliwat ang bata. Pero, pinangga masab nilang mamagpapa ang bata. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana. Ang sulti ni ate, nasupak kuno sa iyang kabubuton ang nahitabo nila ni Pastor. Pwede ba kihapon nga makiha og rape ang among pastor? Bisan gitabangan sa buglugos si ate sa laing duha ka lalaki,
nga wa siya makaila siyang pagpauli. Ikaduhang pangutana, wa man may ebidensya nga gilugos ang akong ate sa among pastor. Pwede ba gahapon na mo siya ikiha bisan og wa may igong ebidensya? Ikatulong pangutana, kung moangkon ng pastor sa bata nga siya ang amahan o kuhaon niya ang bata namo, pwede ba niyang makuha nga wa man siya makahatag og tabang? Ikaw pa katapusan, unsa may akong buhaton, kay katug ano na gyud kay ko nilang magpapa sa nahitabo. Pero nahadlok lang ko nga magubot mi kung si pastor gyud ang amahan sa bata. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Faith. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, mga personal nga mga pangutana nato sa ato ang mga emotional nga mga concerns kay gibiyaan, nasakitan, no, nagmaoy, hala, ipadanang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? How are you guys, no? Laing adlaw, lain na po nga drama ang atong napaminaw, no? And of course, karon taud-taud ato nang tubagon ang katong iyang mga pangutana sa iyang mga gipadala nga mga suwat suliran diri nato, guys, no? But thank you kaayo sa mga likers and followers nato sa DYHPRMN Cebu na Facebook account kay dinha man na usahay, no? Pwede gid mo dinha makapaminaw, pwede po naagyod gihapon ta sipa gihapon ta sa ato ang mga radyo. So kung asa pabor sa inyo, kay asa mo maabtan sa ato ang programa, oras na para sa kini ang Akong Suliran, paminaw dayon mo. Greetings kang Ma'am Elma Atos, ni message siya kay na mingaw kuno siya nako kay dugay na kuno si naguba man gud kuno iyang cellphone, di siya kapaminaw. Sige lang ma'am, nautunta maayo nang imuhang cellphone para makapaminaw na ka sa ato ang drama sa kahanginan. Thank you kayo, ha? And kumusta man ni ato ang mga greeters, likers, please guys, no, don't forget to like and follow me sa Elaine Tantengco Bathan sa Facebook o Attorney Elaine sa Twitter para magkita-kita pud ta, no? Usahay ba kani gini mga comment nga kun ako gyud ning gipang block guys kay samok kaayo kanang bantayin na ninyo inyong mga Facebook account kay kibaw kang ano naay kanang mga mukalit og kuan naay mga mukalit og post din ha unya kanang mo comment ba automatic didto. Sige lang, no? Ato laning pang unsa na ipang filter, no? Hello also and greetings to Rianel Cosen, a top fan, Ma'am Flor Landuay Subalan. Pa-shout out Ma'am Elaine from Iligan City. Hi Ma'am Flor Landuay Subalan. Also kang Marina Book Labiste, Teleron, Relativo. Thank you, sending hugs kang Sally Alfante. Kang Maria Fe Andahaw de Mata. Hi ma'am, kumusta man ka? Kang Gumanod Aninyon. Dari. Kang Daniel Samson. Hi sir, gorgeous attorney. Salamat kang Ma'am Beverly Padua de Los Reyes. Kang Henry Ompad. Pretty attorney, idol. Pa-shout out na sad attorney be sa Miraluz Barbecue diri sa Talamban. Nihinay man ang sales, basi mo kusog after ni mo mabanggit. Oy, mga taga-Talamban, Kanduman, asa pa na din ha, sa Miraluz Barbecue, kuno din ha sa Talamban. Lamian ka ng kalami sa barbecue, no? So, kanang inigdayon na itong pauli, hapit in town mo din ha sa trabahoan, suportahan na to, no? Si Miraluz Barbecue, gikan kang Sir Henry Ompad. Bapaw katiloan na yung barbecue, ingnan niya kung asa na dapita kay mo palit ko. Dool rata, no? Sa Talamban, Kanduman man amua. Kang Meminda Gador, greetings, thank you kaayo. Sa tanan nga mga mag-like also sa kini ang Akong Suliran official writers page. Now, ato ang letter sender karong adlaw taga Escalante City, Negros Occidental ug tagoon nato siya sa pangalan nga si Faith. Tungod ni sa nahitabo sa iyahang maguwa nga 19 years old, unya ang problema nabuntis. Mas dakong problema kay naglibog sila kinsay amahan na mauna ni Ron. Kay gisultihan manggud sad siya sa iyahang ate sa nahitabo niya pero wa kabaw ang iyahang mga ginikanan. So pagpanganak sa iyahang ate,
Di sad sila kabaw. Noog asa pod naliwat pero una niyang pangutana. Ingon niyang ate nga supak kunos iyang kabubuton ang nahitabo nila atong ilahang pastor. Pwede ba gihapon nga makiha og rape ang ilahang pastor bisan gitabangan sad siya glugos no sa laing duha ka laki nga wa siya makaila sa iyang pagpauli. Okay, medyo delikado sensitive ba ning atong paggahisgutan tungod kay kabahin magud ni sa nahitabo no maselan kaayo ni nga panghitabo nga naabusahan no ang iyahang maguwang. Now, pwede gud kaayo labi na nga na taken advantage of ang imuhang maguwang. Ug wa ka kaila. Well, let's see kinsa ang sa katong pastor if nahitabo man gud to atong gabhiuna then most likely ang pastor yun tingali no ang papa anang bataa kasi may nakauna. Pero pila may 19 imong ate, pila kay edad niya nga na ano below 18 or 18 pero nakasaka pero kung kontra gyud pud sa iyahang buot ug na taken advantage of siya, pwede gyud na nato kihaan og rape no. Di man ta kinahanglan testigo kay more often than not ang witness ra gyud anis rape no duha ang nanlugos ug gilugos. So pwede gyud ta makakiha no kung supak gyud sa kabubuton sa imuhang maguwang ang nahitabo sa iyaha. Ikaduhang pangutana, wala man ni ebidensya nga gilugos ang akong ate sa among pastor. Pwede ba gihapon namo siyang ikiha bisan og way igong ebidensya? The only evidence usually gyud sa rape no is ang testimony sa babae nga naabusahan or gilugos ug ang mga medical kung naadto dayon in your case wala or the psychological nga report kay naa man gyud na impact no sa usa ka babae nga gilugos or naabusahan or gipugos no og buhat sa usa ka akto nga supak sa iyahang kabubuton mugawas man gyud na siya pud sa psychological report. So kana mao lang gyud na ato ang pagatan-aw no. Those are the witnesses. Unya mingon sila gihanlan og witness wala lagi gilugos ka ang aman sa broad daylight or ang aman sa in public kana mga ingon ana mo tago pud na sila. So like I said usually ang nakibaw ana duha ka tawo ang ginanlugos ug gilugos. So it's going to be his word against yours ug sa imong igsuon. No, pwede man sa kakatestigo nga imuhang ate ni kumpisal og nusulti nimo. No, kay direkta man niyang gisulti. So pwede ikaw mo testigo additionally, no? Depende kung saan pag-appreciate sa korte. Ikatulong pangutana, kung moangkon ang pastor sa bata nga siya ang amahan ug kuhaon niya ang bata namo, pwede ba niyang makuha nga wa man siya makahatag og tabang? Maski pag makahatag siyang tabang inday, maski pag siya'y muhatag buwan-buwan, simana-simana limpak-limpak ug pila iyahang mahatag gikan sa sibot sa inyong simbahan, no? Di na niya makuha ang bata. Mahimo siyang mubisita, no? Visitorial rights, pero ang katungod, kustudiya, anha gihapon sa mama. Ang basihan sa kustudiya, gisaysay gyud nagklaro sa balaod. Nga kung ang bata na anak gawas sa kaminyoon, kay dili man sila minyo, naa sa mama ang kustudi. Ang papa or ang amahan, muangkon man or dili, basta syurta nga siya ang papa, ana, ato nang patubagon, kay kinahanglan man sad siya muhatag og suporta og ayuda kay iya man ang responsibility. Maski pag gigusto na niya urwa ngan nga siya'y amahan, obligado siyang muhatag og suporta sa bata maski pa og wa sa iyaha ang kustodi. Kay ang paghatag og suporta di man na gibasing nato kung kinsay naa sa bata urwa or kung makakita ba siya sa bata or dili, lahi na siya. Ha? Ikaupat og katapusang pangutana unsa may akong buhaton. Kay katug-ano nakaayo ko nilang mama ug papa sa nahitabo. Pero nahadlok lang ko nga magubot mi kung si pastor gyud ang amahan sa bata. Kanang inday faith. Kana ba? This is a very serious matter. Nga dili pwede ninyo taguon labi ng anak mo, mga bata pa kaayo mo, di na ninyo pwede daladalahon nga kamo-kamo lang. Nagkinahanglan mo og giya, nagkinahanglan mo proteksyon, nagkinahanglan mo advice, nagkinahanglan mo sa love. No? Pagpangga, pagsabot, kinahanglan mo makakuhag dasig og kusog sa inyong mga ginikanan ug sa inyong pamilya. Una sa tanan, di mo angay mahadlok kay mamagpapa na ninyo. Ikaduha, kinahanglan gyud mo og support system kay di na ninyo pwede daladalahon nga kamo-kamo lang kay naanay dakong epekto ngadto sa imuhang maguwang og nimo pod. Di ka mahiluna hangtod karon o di ba ning suwat ka kay di ka kay sure ko you are eaten up by your conscience, no? Gikonsume ka sa imuhang konsensya kay kibaw man ka kung unsay saktong buhaton. Maunang nagsigi kag huna-huna nga kasultiun ka kay mo man saktong buhaton day, no?
angay ka musulti sa imuhang ginikanan, dili na sumbong, dili na pagpangitag gubot, kung di to also ensure nga ang katungod sa imuhang maguwang no nga gilapastangan, giabusahan, maprotektahan. No kay kung naatay mahimo, whether it be a legal case, whether it will be case for rape, whether it will be a case for support, di man na ninyo pwede mabuhat nga kamo-kamo lang. Di po na ninyo pwedeng ihilom nga numan. Kay naamang yun dapat manubag. Dapat manubag sa nahitabo sa imong maguwang, dapat manubag pod sa bata. No? Dili man na pwede nga kamulang. So ayaw og kahadlok kay dili man pud siguro gyud na magubot. Magubot in a sense nga naatay paninglon, no? Naatay paninglon sa ilang gibuhat sa imong maguwang, naatay paninglon nga muhatag og suporta og ayuda ug kung ang pastor manggani na. And ang kinsa manggani putong mga ning hilabot og nanlugos pud sa imong maguwang, no? Katong duha ka buok, ato putong patubagon, malay mo na apoy testigos wa lang takabaw nito. Taod-taod kung gawas na ning makibaw ng imong ginikanan mo tumaw. You know, sometimes, ang kaning atong mga problema, di ni nato kinhanglan itago or daladalahon. No matter how hard, embarrassing, makaulaw ni, ang ato ang daganan, dalangpan, ato yung pamilya. Labi na atong mga ginikanan. Di taangay mahadlok, wa man kay gibuhat daotan. Biktima man ang imong maguwang ani. So if you want to help your sister, ingna og sultii ang imong ginikanan. Di na maggubot, salig lang. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gyapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.